Problema. Red horse lagi ka dolan. Patay pasanong ko. Dong. Paliter ko kain ka tunog kay wano kay ayos dali. Tuga kag inom, ikaw tuy mo palit guys kay ikaw may kainom da. Usa ako may sumukol mo. Mag-ingon ako direk. Ay ni mataa. Karon na ba ko nanugo ni mo? Palito ko ba? Karon, ano man kay taga oras ka sugo na ho? Taga sugo. Sus, Ginoo. Ya mingon kag karon. Kay palit ito ay mao ba kay pabahuay na on, bago ba ko na ano? Asa man musugot ka ro ipton nga ni wifi. Oh, tama. Kwarta. Panugo. Nara man na day. Alit ka tukuan ko kanang ice. Tagpiso lang ice no? Bubot noon pa tagpiso pero ay sus asa ba yung tao kakakitag ay yung naron oy. Ang panahon nagkalison magay tubig noon. Bisag gabahan ang kalibutan. Gamay gabong ice. Matay dong nga. Para suda na manggapon nato inyang gabi oh. Para buwan na lang eh. Grabe buwan. Ya, red horse ka dira. Grabe katuog kung lami atong sudan yung gagabi kay red horse imong gipalit oh mahal kayo. Samtaw niya. Ay sig pagbuot diha anak ko'y problema. Ako'y problema. Problema aray buka mura. Problema na kay kagnaw unsan din problema niyo ba? Na problema lagi ko sa ning kagwapo na daw mani ka pasalamat ka kay wa ka kasuway ana. Guwapo. Palit ako nga be puniring kwarta. Guwapo lood lang bangat ko sayo kwarta be. Matay mata. Oh. Wala na dalay po no. Kanila ko ay. Jismil ko ay para masisyon eh. Oh, kinakara Jismil, ha? Oh, kanila ko ay. Mata. Mo ni Jismil ni mo pa. Di man ni Jismil oy taasa magbungot ani oh. Gawa po ni Jismila di man ni madawat in taon taas kay bungot na pa Diyos. Sus, nabali pa dyan ang buhok imbis na di rin naanan nun din yung buhok nun. Ang kapike, ano niya mo Jismil ba? So hindi ko ano eh. Mahala pike pa lang nga. Ay, be! Batay! Mapay tagaan mo ba yung reklamo? Paano siya ay? Nalagpalit eh! Punahot doon dire. Demiya! Tomorrow. Salamat sa Ginoo na hurot hindi akong biko. Hindi ko di mahurot. Hello. Ay pare. Unyan ang gabi pare kinapa kung ba na dire. Sige lang mo tawag na ko nimo unya pare. Bye-bye. Sige. 1 4 3. Sige na babay na. Isa ni bata. Hello. Bakit mo lagi na? Wait, Lando! Tigil sa ni bata! Ano pagkabusok ba ya? Pagkabata para ba? Anak maguning papa sa laing bae god. Unsa? Tulisi ka may kay dugay kay kamo uli. Tindak puto grabe unsa may lupig bay tagsang bandiya gi baligya dugay kay makauli. Kaanak no lain on. Unsa anak sa laing bae? Pasabta ko Lando. Pasabta ko asa mo papa. Asa mo papa? Para sabot makaklaro atong giingon nga anak sa laing bae. Wa man gumuingon og anak sa laing laki. Sabi siya. Tako asa mo papa. Asa mo papa? Tuwa dito. Dario! Una, masakitan man dahil kang ilisdan niya, grabe ka laagad. Tagam! Asa lagi mong papa? Ano mo tingog? Ano mo ba sa tingog na hore? Ay, ma, wala dira mo to dito naguna. Asa dito ha? Dito ni Aging sa mong kagna dito ha? Naruhan ha? Ay, dito mo kaniagi sa dito ma, dito das didre. Kung waban, tas dito rang. Inom to dito, kung waban, ato siyang kumari ma, tas grade 5. Laro kayo. Ato ama. Ano mo kabangilin siya ha? Kan tinood. Asa mo dito yung papa? Asa mo yung papa? Yan sa nina, hindi ko sa'yo nga, di man ang masakitan! Ano nga po, ko sa'yo mga tigilit niya, si Karit siya, yung tubag ni mo! Hoy! Kumaaya ba mo tubag-tubag ka ng bata ha? Ha? Nanti mo tubag, ngayon mo mangipangutana. Ah! Ay, mamon!
Akala ko magsabat na kay baktin sa lain? Bungot bakit? Usay bakit? Kaklaro na litsunono na! Ikaw naman, nakabaligyaon ng mga kahapi. Ano man yung isulti na ako nga na kay baktin sa lain? Ano yung mga gitago na ko ga? Nagpait kong tintag diko dyan. Gibuhat na ko ang tanan. Pero kuwangan pag paranin mo, nagpait kong tintag diko dyan. Nga na, ibawas na ko. How dare you! How dare you? Kasama yung Dario! Dario ko! Si Dario, good. Antipalit sa akong bingka o budbud. Bud! Pabudlo mo tayo noon mong duhay noon. Ganyahay rin kung saksiman na nakaway uli kay... Sige di ka ang bungad ni Dario! Kisama na si Dario! Nasuko ka ga? Hindi lambusan ti kagka. Kinsa ni bata? Wa man ga? Sa iluha ko ga? Ako ng bata! Kinsa man taong kagka? Uy, wamang ka magunahuna sa kong kapobrehon in town. Wala galit na ikapalit o bugas niya karon na problema na po kung asa kong ipapalit o Gruwex to. Ayay, be. Gruwex to kung naipakaon ni mo, be. Ayay, be. Hoy, kasi magtuwingin ako, baboy. Nagtao man ka. Makodot, sanay sila mo, no? Ga! Pagkaan mo nagtahap? Ayay, be. Tahop na pud ko, no, be. Ayay, be. Usay pagtuon mo, be. Anay. Kasi magtuwingin ako, anay. Kaya hindi naman ko pagkaroon tao. Dili ni mahimo. Ano mo may nanggibuhat sa ako aga? Wala yung pagkibuhat sa akong paglatagaw ga kundi ang makapangitag kwarta. Hila ko kanya labang para kayo nasa. Alam sa kasayuran ni mo ga. Ninyong mga babae, dili kwarta ang makapalipay namong mga lalaki, kundi ang liki! Liki! Lakaw pangita og liki pagtagpaw kay mulayas ko magbuwag ta! Mulayas ko! Sama ka ga! Mulayas ko! Mulayas mo ga! Mulayas lagi! Mulayas mo lagi ka! Mulayas gani! Pak! Naipliti ako! Nagbalik ka! Nagbalik! Mulayas ko! Ga! Magsatot pa tayo! Magkatot, tata! Ga! Tapos, ga! Mag-shout out pa ta! Nagay, kay baw ka! Dagang sa'yo po, dagang sa'yo. Kapta na laguan, wag yapon ka mo. Grabe, wag yapon ka kasabot makaklaro atong giingon akong anak sa laing laki. Aw, laki. Ay, kabaongin ninyo ha? Kanang tinuod? Ha? Asa mo din yung papa? Asa yung papa? Sanina na! Ang sanina na! Pako nga! Sa bubon! Pambudlongotan mo nung doha nun! Ganyan rin kayo usak si Mana nakauli-uli! Ganyan rin! Ajay, be, murag gihimo naman kanilang baboy, be. Awa, be. Ajay, be, gihimo naman kanilang baboy, be. Ajay, be. Ginawa man! Sino mo ginaya? Kila pa! Da! Ano sa kasaro? Kung ako pa nga parikoy, akong kao, okay. Uwan, nabtan mig uwan pag-shoot, akong kao. Oh, Ginoo, dogay kayo, kauman. There you go. Liki! Tagsa na lang! Yan mga barangay! Shoutout na ta! Isa kayo mga barangay, dogay dyan may one upload ka-upload. Isa kayo mga barangay, marag na-busy rin dyan, ba? So karon mga barangay, daghan dyan may ma-shoutout rin kayo. Nag-iponok, pila may ka-adlaw ka-shoot. So, 1 week na ata. So, pasensya kayo mga barangay. Karang bawin may shoutout mga barangay. Ito na ba? Kayo na ba? Nag-uwa po na, ay. Ang una na itong shoutout mga barangay, shoutout ko sa bagong member sa atong YouTube channel. Walo na sila tanan mga barangay. Shoutout sa bagong member si John Humigop. Malago subscribe nila mga barangay. John Humigop og ni Coach TV Zalz, ni Negros Tabines. Shoutout. So palagog subscribe nilang tulo mga barangay bagong member sa atong YouTube channel. Ari na punta sa supporters nato sa Facebook. Shoutout ni Wangzu Lagoros. Shoutout boards. Mag-upload mo bago. Si John Malintag shoutout daw. Ni Ayan Joy Vlogs, ni Giselle Bulawan, Tatak EE White, shoutout. Og ni Team EE White side, EE White. Palagaw subscribe mga barangay. Og ni Eric Lozada, shoutout. Ni Jiniel Carbonilla,
Probinsyanang guwapa. Guwapa din ka. Jinky, Johari Sangkupan, Signal Biliran, Junior Villamon, og ni Kagitap TV. Shoutout pala ko subscribe kay Kagitap, hapit na 1K. Oh. Gabriela Debra Baron. Og shoutout sa akong misis og anak na sa Antique. I love you. Ay mga barangay, hapit na po makalimtan si Ate Marites Batuhan og sa iyang anak nga si Matthew Dinis Likigan. Shoutout. Pwede, pinas ko na. Ninotbook pa, daghana gini ay. Shout out ni Pangatneg dahil first of all, shout out dahil ni Jessica Kino. Shout out sa iyang mga anak no nga sulit kayo nga tanaw sa mong video si Solid na pasawat ka. Awa, pasawat ako. Hi Dong Sirhead. Dong, super idol kayo ka sa ako mga bata. Busy ra jud sila tanaw sa imong vlog. Wow. Shout out ni Arian Jane, Adrian Jake, Ayesha Meday og Ashley Miles og sa Hidalgo family. Shout out ninyo no. Kwan kaning shout out ni Justin Bryan og sa iyang igagaw nga si James Mendoza og ni Winwin Centino ray yang amigo ay Overtime na! shout out ni Carlo Rosane mana Sam Rio Ladira mana Mung ina, 20 ka mo, kaling huwawa na, 5 na rin. Shoutout ni Kuanday lang mga kalugards. Turagsoy Bay, Angela nga, idog tanaw yung idol dito sa yung anak daw, yung mga anak. Sa Undoy TV, Ikuan, Minggoy TV, Kanor Vlogs, ni Kagawa Junior Villamon, ni Jenny Salubre. So, ang uyab di po day. Love you. So mga barangay, ogma mag-upload ko sa birthday vlog ni Richard niya. Yun, ang isunod ng upload kayo niya. So palagog ka ng kuwat mga barangay kay. Ito kayo mag-upload eh.